Yo, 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 yo! Before ko magsugod, shout out ko sa creator ani nga content. Makijamming ko sa inyo, sabayan ako ni inyong tripping nga what if ako ang pinakadako nga tao sa tibuok kalibutan? Sa sobra na ako kadako, di ba gusto mo na karoon ng mga footing cottage? Magtukod ko og free, as in libre nga floating cottage para sa mga tao nga walay kwarta. Pero dito sa Pacific Ocean, inaana ko kadato. Nya sa sobra na ako kadato, ang BIR ang magbayad sa ako og buwis. Inaana ko kadato. Sa sobra na ako kadato, kung mag-deposit ko sa bangko, ako'y muhatag sa ila og interest. Tapos mag-tripping ko sa ila og loan. Pero before ko mag-loan, mubayad ako sa ila daan. Inaana ko kadato. Nya sa sobra na ako kadato, kita ka na mga lahas. Gamay nga abog ana, diretso jang shop. Inaana ko kadato. Sa sobra na ako kadato, magtukod ko og mall. Ang pangalan, Mall of All Malls. Ang basement, Century Mall. Ang first floor, Desano. Ang second floor, Robinson. Ang third floor, Ayala. O ang fourth floor, Bao ang Mall of Asia. Inaana ko kadato. Nya sa sobra na ako kadato, kanang mga ginamit na ako nga pantalon, ako nang punon o kwarta ang bulsa. Nya ako'y donate sa okay-okayan. Inaana ko kadato. Sa sobra na ako kadato mga ka-Berks, kada usaning mga titulo, mao na akong ihatag kung may mamasko sa amo. Inaana ko kadato. Nya sa sobra na ako kadato mga Berks, giladala-dala na ako ang among kayutaan.